Nagpabiling gihapong pending ang pagkapudapod sa fuel subsidy alang sa sektor sa transportasyon tungod sa kasamtangang kalihukan sa presyo sa lana sa kalibutan. Sa press briefing sa Malacañang, gingon ni Department of Transportation kung DOTR Secretary Vince Dizon nga ipatuman lamang ang maong programa kung moabot na sa $8 kada baril ang presyo sa lana sa world market. Sa pagkakaroon, mikunod na kini ngadto sa $69 kada baril, layo sa $68 nga naabot sa miaging adlaw tungod sa tensyon sa Middle East. Bisan pa niini, gisiguro ni Dizon nga andam ang gobyerno nga may patuman dayon ang subsidiya kung makabot ang threshold. Gibanabana nga 1,132,407 ang kinatibuk ang benepisyaryo sa programa. Lakip ang 258,712 ka public utility vehicles kon PUVs, 723,695 ka tricycle drivers ug 150,000 ka delivery riders. Apil sad sa plano nga hatagan og ayuda ang mga TNVS drivers pinaagi sa tabang sa Department of Communications Technology. Iapod-apod ang subsidiya gamit ang pasada card o fuel cards, e-wallet transfers, bank transfers o cash distribution aron masiguro na dali kini mahatod sa mga benepisyaryo. Kini si Idol Kenny sa 93.9 iFM, di kapugngan sa paghatod sa mga nagunang balita. Tatak iFM Balita!